Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Heart, kon. Sige na pa. Gusto lang kong mamawi sa akong utang nimo. Nasulsod ba kag apil na mo ni Derek ni Ato? O wagit ko makabawi. So karon, mamawi ko. Kuan kining... Please, don't say no. May insulto na ko, anak. So yes na ha? Dungan tang mag-lunch unya. O ayaw pagsabat ni Derek. Ha? Sige na ha pa? Magpa-reserve na kong daan sa restaurant nga atong kanan. Ha ba? Huh? Nena day si Bro Derek? Nagali na pa na sa'yo. Nito man dahil siya nga alas 8 ang audition, maong isayo og tunga din sa recording studio. Pero to nakatingog in taon sa dumanan. Gisuwayan og pagtingog ni Ate Pres, makamao man dahil. Oh, mayo. Mayroon, sir. Oh, wala mo makasulti sukad sa pagpamauli niyo gabi? Wag yung kan kasulti niya nga ang audition after na sa mga recording sa buntag? 12:30? Ha? Wag ka man may bao nga mutunga siya og sayo nga unta, di man unta mo magbuwag. Dungan magit unta mong maabot din sa studio. Kuan, sir. May problema mong duwas, Derek? Problema? Wa, sir, eh. Lagi, kay suod ba kayo mo? Permita mong makitang magsigig kuyog. Dudam, ganita kin siya bayot niya doha. Usa? Bayot ko down. Ito! Wa mo'y angay nga. Mabayot eh. Pastilan. Di lang ta magisgot og lain kay kuyaw kayo. Ma-page Facebook. Nga di ko bayot. Mga buso kay muglawas. Mga bayot mo. Mao. Pastilan. Ingon sab ko ga lawas ninyo sa kabatanon pa ko. Pero kanong taong idadaran ta. Mabay-ubay sa gid ko nga. Niya itong panahon nang magdadayag na ko. Aldin. Ilabi na sa mga babae pero past is past naman. Stick to one kung tininit ninyo eh. Kana, sir. Mao na'y lucky. Oh. Roldan! Uy, si Derek man ka na migawa sa recording room. Ha! Bro! Lipay kay ko! Nakatingog ako sa handumanan sa usakawit. May sumuda to si... Kitsingan na to? Ingrid Lultudaso. Motoy ako gigipares na ako, bro. Maong feeling kay na ako. Murag ko guwa sa recording nga nagtingog, bro. Murag tinuod ba ang mga panghitabo sa script ba? Maayo nun, bro. Bro. Nahibaw kong nahiubos ka na ako, bro, tungod ni Carla. Oh. Bisan ako, bro. Naglibog pa ko sa kong kaugalingon. Naglibog sa unsa? Ambot. Ambot kung naunsa ko. Unsa? Bisan ako, bro. Di ko ka-explain kung anong mao kani akong gibuhat o gibatik ang Carla. Gibati? Oh, I mean, suko kay ko niya, di ba? Apan, nganong sa diyang nahibaw kung nilaya siya. Nga nagunahuna kung di ko na siya makita. Kuan, kanang, ay lain na sa pagsabot, bro, ha? Basi nagtuo kang naibog ko kang Carla. Oh. Ikaw rin nagsulti na, ha? Mas maayo ng laroho na to ba? Buang na tingali ko, bro, kung maibog kong Carla. Ang ako lang, murabag may something duna anang bayhana nga akong gikinahanglan, bro. Ha? Ayaw lang lagi lain na sa pagsabot, ha? Ayaw gyud sayo pa sa pagsabot ang akong istorya, bro. Kuan lang. Gi-open ako ning istorya, ha? Kay naibaw kong naiubos ka na ako tungod sa akong pagtratar kang Carla. Oh. Pero, ayaw ka bala ka anang bayana. Karon nga naibaw na kung nga nagkinahanglan day ko niya sa bahay.
minus-minusan ko na tingali nga akong kasuko niya. Well, mas mayo nun, bro. Bro, sabay na taron maniod to, ha? Ha? Wa makaka-recording alauna. Abi mo nagpaandam ko daan ni Carla og paniud to. Ako tong gitugon sa pagluto. Maulagi na akong problema ron kay 12:30 pa day ang audition. So malate gid ko sa oras sa akong gisaad kang Carla. Makabawas yung yaw-yaw na ako ba? Kuan bro, kining may lunch date ko karon. Lunch date? Kinsa man bro? Dagga na kay kagisikreto na ko da. Yun na, bago kanus amang ko ni pila-ila ng imong bagong uyab. Kuan, mo po tayo ngayon bro nga ako siyang ipaila-ila nimo. Kung ready na siya. Mauwawon day ka ng bayhana bro. Shy din na. Okay. Sa sunod gayon na lang ta magsulti aron matabangan ko nimo og timbang-timbang kung asa gyud ning akong gibati nga wa sigud ko makatugkad kung ano. Ha? Lisod ka ispilingo no? Ang ako lang unta bro ba nga makakuyog makuyog ti karon sa pagpaulis bay. Kaya aron ba makatabang ka na ako sa pagpasabot kang Carla kung anong nalangan ko sa pagpauli. Nagkahasol gid maayo nimo bro. Ha? Kuan kining syempre ni bawo ka na ba ng Carla. Nga bisan og batit og naong, bisan og ako iyang matawag nga amo. Apan muyaw-yaw gid jud doy. Nahadlok kang Carla? Ha? Sugod ang pangutan na. Ako nahadlok? Ngano mahadlok ko niya bro? Ngano sa taong mahadlok mo ka ng Carla eh? Si Carla na akong kahadlokan? Ha? Bro, Okay, finally. Nahuman nagigug andam alang sa akong paniudto ni Sir Derek. Among paniudto naman. Iyara di ay. Assuming nasab kay ko no. Ug kung mapakyas ra ba? Sakitan na sab ko. Kung di siya makigsaw na kog paniudto, kapila rin pagkuha ning usa ka plato at bang niya nga alang unta nako no? Unsa pa may kuwang ani ha? Butangan ka na ko og kandila? Taysa, okay ra ba kung butangan akong kandila nga udto man ron? May magbuot di ay kung nabutang kong kandila para romantic sa ba? Maugid ni akong dream kani adto nga ako sang nabasa sa novel A Dinner for Two uban ni Lloyd din ako and with candlelights. May magbuot ba di ay kung himuon kong dinner kining among paniud to? Mangita kong kandila, bi? sakit ko. Hoy, Saan ba oras ay? do. Mata ka na di ay? Ay, bestoy, Taon, oy. gipawang mo din imong electric fan, mao din nga limuot kayo. Ang og dili nako pagngon. Nga, bisan og unsaon pat kay og pukaw. Di man ka mamata. Apil man lubot ni mog hago kadahuwa ka. Ngano mo kabay? Suko ka nako. Suma, unsa si imong paminaw, ha? Gutom naman kayo. Sakit pa akong Hangover na sa imong nga inom kagabi eh. Mao na diha. Nga nang imong sigyaw-yaw na bay. Mamahaw sa kubay kay kutoy kay kuntiyan. Unsa pamahaw? Pamahaw pa ni nimong hapit na magani magalas 12 sa udto? Ha? Udto na di ay bay? Oo, in taon oy. Udto na. Hikasabaan ka nagikaroon sa imong among insik. Liit ka na sa mga trabaho. Itaw. Ang tinuod ba istoy? Ang hinungdan kung nganong naghubog mayo kagabi eh. Gawas akong problema kang nagkarlan ako. Wa sa ko'y trabaho ba eh? Unsa? Ginoo ko. Giputbol ko sa amo na ko insik pa eh. Sige ko kong ligoy-ligoy sa kong trabaho. Nagdugay ko kong mudyote. Usahay, di pa kumutunga. Usahay po, mawa sa pukalit. Mauna diha akong gisulti nimo. Mauna diha.
nga way among bisan unsa kabuutan nga makasabot sa trabahanting ligoy sa trabaho. Sabot ka? Bay, ikaw krus kong dapit be. Nga di gyud ka pansinon ni De Carla. Ha? Di pansinon de Carla kong pagbati. Be, Og ako? Oy, nga nang mag-antos makughangyo anang taong way gusto nako eh. Unya, bati pagyugnaw. bay, Aw, ayaw kasuko dayon ba ha? Mao ta bidayon kag sawayon ang imong day Carla. Dayon kag kasuko nga, maumauntay tinuod. Ayaw kasuko dayon eh. Bay, mauna ni ang higayon bay. Nga bukho na nimo imong mata, ha? Bukha na imong mata eh. Kay dako na kayo nadami si day Carla nimo sa imong kinabuhi eh. Nagkalit-silitsi na imong kinabuhi. Tungod sa imong pagpangandoy itong bayhana. Apan, lain na iyang ipangandoy alang siyang kaugalingon. Dili ikaw. Kay taas og pangandoy si day Carla sa gusto niya sa lalaki. Dili parehas nimo nga, yamuk-muk lang. sakit na gutong istorya bay. Sakit ang kamatuoran ba isa? Apan ang kamatuoran, kamatuoran yun. Oh, unya. Mag-unsa ka man ini karon. Nga wa na man kay trabaho. Ayaw kag na magpabuhi ka nako. Oh, di bay oy. May igo-igo pa kong natigom sa bangko. Nga lang unta sa mong kaugbaon ni Carla. Apan, di ko pasagdang mahurot akong tinigom sa bangko bay. Mangita ko na trabaho. Ngita na sigda ang trabaho. Og lain na sang football niya, ha? Di na bay. Di na may tabo. Nagka-realize na ko bay. Nga lisod magpangita og trabaho. Mong isaad ako. Ang magtarong na gyud ko kung makita na ko og bagong trabaho. Love makes the world go round. So let's live love and take whatever pain it brings. Though it's hard to wait around for something that you know it will never happen. Really true, good. It's harder to stop when you know it's everything you've always wanted. But in the end, you will still be glad it happened. Bitaw, no? Bisan pa og nahibaw kung kasakitan lang akong naangkon ining akong pag-ilusyon ni Sir Derek. Apan, mamassikalipay na ko. Pero, hain na ba ning tawhana? Nabugnaw naman ning akong giandam nga pagkaon niya. Siya na tingali ron ay. Karon ka lang. Mag-practice kong daan sa ko ikasapa niya, be. Ganong karon ka lang? Namuti naman lang niya akong mata o pinaabot ni mo. Ting paniod to pa ba ron? Kana ang ako ro isulti. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!